Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sarah. Gikumpirma sa United States Indo-Pacific Command nga usa ka combatant command sa Amerika nga upat ka personahe ang namatay ato sa pagkahagsa sa ilang eroplano sa Ampatuan, Maguindanao del Sur kagahapon. Ang maong eroplano nagpahigayon og routine mission dihang nahitabo ang disgrasya. Ani ang report ni Efren Mamak. Gikalisang niini mga residente ang kusog nga buto nga ilang nadungog sa barangay Malatimon, Ampatuan, Maguindanao del Sur pasado alas 2 sa hapon adlang Huwebes. Sa ilang pagsuta, usa di ay kini ka private plane nga dunay tail number N349CA nga nahagsa sa usa ka basakan sa lugar. Matud sa usa ka residente, nakita niya ang maong eroplano nga mibusikad samtang naglupad una kini nahagsa. Sumabog na po doon sa taas, sir. Akala ko kasi, sir, bomba ang bumagsak. So, nagabas kami. Plane pala yung sumabog. Grabe, wasak yung plane. Sa paghagsa, naigo matud pa sa milupad nga pako sa maong eroplano ang suwang sa usa ka kabaw nga nahimong hinungdan sa pagkamatay niini. Yung tapat ng plane, tapos nahagis doon sa kalabaw. Kaya naputol yung paka ng kalabaw at yun, napatay po. Gilayon matud pa kining girespondihan sa mga otoridad ug nasuta nga upat sa mga sakay niini ang patay. During the pangyayari na yon, inantay nila na dumating yung SOCO to properly identify the cadavers na nandun sa crash site. But fortunately, may mga dumating doon na ating mga counterparts na foreign nationals din. Pinuntahan nila yung area at kinordon. So sila yung nag-take over doon sa crime scene. Apparently, mga foreign nationals nga yun. Hindi natin nakuha yung identities ng mga tao. Sa gipagulang statement sa US Indo-Pacific Command, usa ka combatant command sa Amerika. Ato sa hitabo, usa matud pa ka routine mission ang gipahigayon sa maong aircraft isip suporta sa US-Philippine Security Cooperation activities. Sa upat ka mga namatay, ang usa niini usa ka US military service member samtang ang tulo mga defense contractor. Ang maong aircraft nagpahigayon matud pa og intelligence, surveillance, lakip reconnaissance support sa hangyo sa Pilipinas. Samtang pasado alas 7 sa buntag kaganina, doon na matudpay Chinook helicopter nga iya sa foreign military ang miduaw sa mong lugar aron kuhaon ang patayng lawas sa mga biktima. Posibleng apil na sab ang black box sa moong eroplano. Siguro kinuha na din ng party na nag-recover sa bodies kasi alam naman natin yung black box yung importanteng equipment sa any crash investigation kasi dito makikita, dito malalaman yung flight patterns ng aircraft at saka yung communications ng piloto. Padayon pa ang investigasyon sa otoridad kalabot sa hinungdan sa maong insidente. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.